Ilitiin ka sa boses na di naman sintonado sa Charm Radio 94.3. Sila ang bahala sa inyo. The best talaga. The best talaga. The best talaga. The best talaga. Matagpitik sa orasan. Rondak bayan, may... Matagsubang sa adlaw sa sidlakan. Adunay mga isong lugay nun nga ako ikaw, kitang tanan. Dunay dakong kalambigitan. Dunay kasing-kasing kay gobyerno Hingpit na baruganan. Atong ang kinahanglan. ipakita o gihatag ni Mayor Kagas sa tanan. Aniya na ang programang Rondak Bayan. Katapusang pila ka bulan na lang na agihapoy proyekto. Rondak Bayan. Kauban ng atong isuon, Michael Nakwa. May buntag sa tanan nga naminaw karon sa programa ni Sir Mike Nakwa. Rondak Bayan. Rondak Bayan. Bugno sila nagkayagaw na lang. Mga aswang agtaw, mga tikma lang. Nagkatintay, nagkalintuan sila bumbang. Lakto lang bungutin, okay lang naday. Bugno sila, bira. Wakakyapi. Bugno sila, natanggal ko aswang. Nakalintuan ang Yes, alright. Good morning. Good morning, good morning. Digo City, Davao del Sur, South Mindanao. Mayong buntag ka na doon tanan. Welcome sa atong programang lutay sa Rondak Bayan. Dini sa 94.3 bugno sila. Ang mga Charm Radio. bugno sila na sinulang layo. Ininyo higala sa kahanginan, Mike Nakwa. Bungo sa sinay. Nag-aawhag o nagapangumusta ka ninyo. Kumusta man mo? Ay nakita ang Ining adlaw karon mga higala ato ang kalipay pagpasalamat sa Dios sa langit no magagahom sa laing adlaw ang gidalit kanaton tanan. pagwising niya. Kaya kita magapadayon sa ato ang gimbuluhaton babaw ning kalibutan. Hala sige. Rayo Busa maayong adlaw og maayong pagpaminaw sa radyo og sa ato ang Facebook Live guwapa. sa Michael Nakwa Facebook account. Sayaw ang sige. Good morning! Tumuruman sa Konting bayaon mga higala si Brad John Sironay. mga chismosa. Good morning daw. Greetings from San Roque. Mura. Ingon man kang Zandro Sanchez. May mundong pang Yan. iyang panglutan. Og sa atong mga kaubanan sa buhat. Sa atong station manager Joy Peñaranda Lape. Sa atong mga technicians. Warren. Junjun, Dudes, Zandro, sa itong mga kaubanang DJs and anchors din sa tuwa si Biyahanan. Ayaw ang sige. Bago lamang na ito nabati ang tulumanon ni Big Bro, ang atong umaabot na kapitan din ha sa Barangay TDM. Sa atong mga bantay sa Kapsigalinaw, mga empleyado sa gobyerno, o tanan-tanan nakaantabay sa tuwa karon maayong buntag. Good morning din ang naa sa RJD, Hardware, Construction Material Supplies, diha sa may Santa Ana Road, 3 de Mayo, Digo City. RJD Hardware. Wak-wak na guwapa. And of course, mga higala, pagtimbaya nako sa mga suki, dinang naa sa Rulis Grill and Resto Bar. Ayaw sila. Dinang naa mga bay sa San Agustin. Ang nabuhay. Available ang baratong Tunga atras abanti. function hall. Santil mong ang Matag gabi doon na live band. Lamian yung mga pagkaon o bugnang mga ilimnon. Nindot ang lugar sa Rulis Grill and Resto Bar. Fronting Barangay Hall tanggal punga. sa Barangay San Agustin, Digo City. Natigay ang yung aurasay. And way pabor-pabor mga higala, Ika-Nax Digos Taytay RTW by Ika-Nax Online Shop. Alam sa mga nangita o mga terno, bisag mo sir man na din ha, no? Sa Ika-Nax Online Shop. Located at Rojas Extension, Tamborin, Digo City, sa Barangay Zone 3, Digo City. And of
course, ang Dandels Welding and Fabrication Shop diya sa may Quirino Avenue. Dandels Welding and Fabrication Shop. Of course, mga higala, para sa mga nangita, no, aning RB Sigura Trading, the first legit, di mabasa, roll forming machine in Digo City. Dinhiya ginabuhat ang color of ug metal cladding, ceiling and walling. RB Sigura Trading. Abra, naputas ang paldawan at pantit ang usal. Good morning kang bro Kate Leo Barlaan. Regards daw kay sa may patimbaya bro. Nakundragida, Kang Bonita. Good morning ma'am. Bonita Humawas. ang agdaklit yan. Kang sani? Umikan daw, Ada bali-bali man di mabasa your asig. nakita ang Ha? Anyim sos. Sos minya day ni. Good morning Lodi. Watching your live streaming. isiniyak. Here all the way from Riyadh, Saudi. May buntag dyan sa Riyadh. Good morning, good morning. Musta mo diha ha? Amping mo diha intawng kanunay. Rock and roll disco. Kang Carlo Banlasan, may buntag ni mo din ha. Mutya sa zone 2 daw. Tuwat-tuwat ang kalbal na Ha? I-rebound lang ko. Ha? romansa. Consideral. Char po kay ni Sigua, no? Ha? Bet ni mo ang among mutya, no? Kate Leo, bet ni mo si mutya ng zone 2 to, Amihan. Ligaspi Amihan. Bet ni mo. Mo na din ha, no? Hilig yung kag mga ingon anak nga kuan ha? Ingon anak og datingan ha? Oo, regards ha. Alright mga bay. Ining buntag ay balhin ako ni Bay kay kapuyag lingi mo na day. O sa may nahitabo di ay? O sa may nahitabo? Kabalo baya ko sa nahitabo. O sa may nahitabo? Alright. Alang sa kasayuran sa mga wala pa masayod, mga karonda, mga kahugbong. Uy, nakalimot man ako Get Wilson kay medyo dunay kalinturang ato ang mayor, no? Mayor Joseph Cagas, Mayor Joe Get Wilson. And good morning sa imo ha. Kang Vice Mayor Banya, sa members sa City Council, number 1 City Councilor nato Liza Cagas, may buntag. Alright. Okay. Sorry. Kuha pa mo sayod mga higala. Dili na baya mandatory ang pagsuot og face mask. Okay? Mabulabog na yun atong secret, ane. Daghan bayag na ilad tungod sa face mask. Naamang gidgoy ka ng hulagway ba sa usa ka binuhat niya. Pag mata lang ang makita, labi na ni mga babae, pag mata lang ang makita, na. Ang mga babae, hilig ba yan na sila mangilay? Kung ang kilay sa babae kayang drawing-drawingon, kaya ng usab-usabon. Kung unsa nga kilay ang nindot nga pwede nimong himuon sa imuhang kilay, dakog puruhan o posibilidad nga mahimo nimo ng nindot nga kilay, no? Kay kagisan naman na, drawingan naman na, o nabay extension sa kilay. So ma-achieve na nimo ang kilay nga gusto nimo. Unya sa mga mata pod, naamantay ka ng ginatawag og contact lens. So naga-contact lens pod ang mga babae. Unya nagapiluka, pa-extension sa ilahang mga pilok. So kung kana lang daan ang makita nimo nya face mask dayon, ay no? Daghan ang mailad. Yun og
Gwapaha po dani, uy. Oh, face mask. Pwede pagkagwapaha. Pila po nagkatuig na tong gihimong kuan ba, no? Alibay, no? Ang face mask. Oh, mo na giingon mga bay nga daghan ang nalipay nga at least, di ba, nawala-wala na ang mga sagabal tungod sa proteksyon sa COVID-19. Nawala na tong face shield nga nagsamok-samok lang, way kasiguraduan, no? Nawala na. Pero no, medyo nawala na pod ang katong kanang tapok-tapok, nya bawal. O karon medyo daghanag mga tapok ang atong mga nabatiyagan. Unya karon aksyon na po gawala ang pagsuot og face mask. Human kining pirmahan ang giaprubahan ni President Bongbong Marcos ang Executive Order number 3. Number 3 ba to? Atol sa iyahang adlaw na tawhan atong naglabayng adlaw nga lang ha, gihutoy. Dili na mandatory o dili pinugsanay ang pagsuot og face mask sa mga open field. But pasabot ka na lang sa mga public places nga open, like kanang park, ana. Pero mosulod na ganitag mga opisina sa gobyerno, eskwelahan, ospital, kailangan gihapon mag-face mask. Pero at least sa outdoor, pwede na dili mag-face mask. Pero naro na nimo. Okay? So mo na nagkanindot, nalipay na ang kadaghanan, ang uban, gusto gyud mag-face mask lang kanunay, no? Kasagaran anak nila mga higala kanang mag-face mask nga gusto nila perminti lang tanay face mask bisag kog wala na gud ang COVID, no? Naaman pero gamay na lang tungod kay bakunado ng kadaghanan sa mga Pilipino. Gusto nila nga mag-face mask gihapon dagay katong mga kwa siguro mga insecure sa ilang mga baba, sa ilang mga ngipon, sa ilang ilong. Ayaw, no? Ayaw mo pag-ingon ana. Nya ay okay ra sa kuha ng mag-face mask, oy. Bisag wala na COVID. Ibutang na to, maabot na gyud ang panahon. No, hopefully maabot na gyud nya wala, zero na gyud. Wala na gyud COVID. Ayaw ko yung dili ka ganahan. Kay gusto ka nga mag-face mask lang yun ko, oy. Tungod di ay kay ang rason, di ko ganahan manggod may kay kuan mangugo, yak mo. Problema. Design man na sa imuha. No, lahi-lahi man tag design, dili man ta perminti, dili man pwede tanan parehas tagdagway. Di na nato ma-appreciate ang each other. No? Diba? Di na ta makaingon niya, gwapaha anak niya. Uy, gwapuha anak niya. Uy, kung parehan naman lang galing tagnaong. Okay? Katong mga hinawayon din ha, di na po sila makaingon niya, batia bugnaong anak ba? Batia, kapangit pug hitsura, oy, kapangit pug hulagway. Ang mga hinawayon, dili mo dapat mabuhi ning kalibutan na. Ayaw mo pang hinaway. Inay mudayig mo. Diba? Mudayig mo sa ato ang isig kaingon, sa ating kapwa. Kana mo yatong buhaton. Mudayig ta, pwede. Pero manaway ganita, lisod, no? Pero lahi man gud nang manaway ka og kanang trabaho sa imuhang sa public servant kay pwede na siya, no? I-criticize na to, isawayon na to nga palpak ang iyahang pamalakad. Pero og hitsura na gani sa usa ka tawo ang imong sawayon, lahi na siya. Ibang usapan na yan.
Tungod kay ang mga tao binuhat sa Ginoo. Walay pangit nga gibuhat. Ang kinilang yung huna-huna sa tao ang hugaw. Ang panlantaw sa tao inubanan sa hugaw nga huna-huna kung sila nakita. Hukman dayon sa wayon dayon. Ayaw, no? Ayaw ninyo walaon na to na mga igsuon sa tuang alimpatakan ng mga ingon anak nga mentalidad. Karon baliko na to ang face mask. Mike bati manggod kay kog naong god og mag face mask ko. Ayaw na walaan na ninyo kay sa musugot kay sa dili ang face mask walaon na gyud na siya. Di ba? Mike mas gwapa manggod ko og mata lang ang makita unya mangilay pagyug ko apastang gwapahan ako. Unya inigubuon ako ang face mask. Kuan baya ko kanang taas baya kong suwang. Iya, usa may naaana. Di ba? Ang punto na ko din mangandam na ta sa tuang kanang katong atuag yung naandan. Okay? Mangandam na ta kay mawala na gyud ang COVID. Balik na ang atong ekonomiya. Balik na ta sa kanang masaganang pamumuhay. Nga wala na ng face mask kay tama na ang pagpadato sa mga faktorya na oy. Diba? Kana nagahimo og face mask tama na kay dato na kay sila. Kita sige tagpamalit. O hindi natin namamalayan og napa lang na resibo ng kadapalit na tog face mask basig dako-dako na tagtigom. Niasa na padulong na 5 kapila ka tuig tagpinalit og face mask kada adlaw ilis-ilis. Ang mga nagahimo ana tama ng ilahang pagpakadato, no? Pagpadato tungod sa face mask. Okay. Pero ang pinaka-importante din nga hinahinay na mga higala nga nawala ning COVID-19. Yan nakabahatag og pagkabulos sa ato ang tagsa-tagsa kapang mga kinabuhi. Liman mo na atong na COVID-19 og ma-admit ka. Maluwas ka sa imuha sakit. Pero mura po kagpatyon sa kadako sa imuhang hospital bill. Diba? Katong kasagsagan ng pandemya, grabe ang mga tingil. Tingil naman, mahapit pa matinggil. Mga singil sa ospital. Grabe, no? Ang mga singil sa ospital, ang mga lisod kaayo, daghang kay gipang dauban, nangamatay sa COVID, pangdabdaban. Hasol kaayo mga igsuon ang COVID, dili ka kabiyahe. Kung dili tusukon imuhang ilong o galingagngag. Grabe ka hasol, oy. Di ka pwede mo gawas, di ka pwede manginabuhi, pait kaayo. Pait kayo ang kahimtang nato atong COVID-19. So karon, hinahinay na nigkawala. Alright? Nawala na ang face mask, face shield, karon hinahinay na walaon ang face mask. Dili na pinugsanay sa mga public places. Pero kung adto gani kay mga opisina, musulod gani kaning na mga rooms, air condition, kailangan gyud mag face mask. Pero at least hinahinay na. Okay? Mao nay good news mga suking tigpaminaw. Sige lang god og palwata og nose, importante balik normal na ta. Yes ma'am, good morning sa imo din ha ma'am MD Layar. Wala gyud nay kuana. Kanang wala gyud nay problema kung ang atong ilong murag palwa, no? Ang importante makaginhawa ta og tarong, di ba? Makaginhawa ta og tarong. Dili naman gud na isyu ng kuan
Ako day o kung ilong o labaw pas paluan eh. Pero pasalamatan na to ang Dios anak no. Dili naman gud na importante anak maayo tong lawas eh. Makaginhawa ta. Ayaw na mo pagkuhan kana bitong namanggoy uban nya. Hala sana all man kay na siya. Uy hala gamay kay sagnaw ay. Hala sana all jud kay iyahang mata. Hala ka kisabulip sa iyang kisabulip sa iyahang ilong oy. Namanggoy uban ingon ana. Please wala una to na kay kung unsa man ang gihatag sa Ginoo sa tua. Mauna ang kanabitong usa manggutta ka mga art no usa ta ka matag usa ka nato doon na tayo managlahing disenyo obra ba masterpiece o sa English pa mga masterpiece ta sa Ginoo di ba pareha ni Kate Barlaan iyahapon na usapon na siya ka masterpiece kanang iyahapong hitsura gihulma pud na siya sa iyahang inahan o amahan sa ingon anak nga pagkahulma dili magka makahimo og tao no o pwede ta mohimog statwa pero walay kinabuhi pero kaning tao nga dunay kinabuhi walay makahimo ani busa kung unsa ang atong hulagway dili nato na questionon. Okay? Labaw nga di taangay manaway. Gamit kaayo ang mask kay para matabunan ang atong gamayng ilong. Kanaway. Matod pa na ni Chay Saison Gipuliano. Iyaha, okay po siya, no? Pero ang kanang pagsuot og mask, bisan pa og wala na'y COVID, narapod na ninyo. O ang inyo ng rason, magmas tungod kay bisag dili na para sa COVID, wala na lagi COVID, pero ang rason ninyo, kay pareha ni Chay nga, para matabunan daw ang gamay nga ilong, iyahan na po na, mo na po na'y rason. No? Depende na guna sa to ang anong magmas ta. Kung saan na'y rason na to. Kan Tita Babes, good morning Tita Babes. Kan Joseph Migwe. Kan Ding Nakwa. Ding ang bato. Buntag ni mo din agaw. Pag perfect ang usa ka tao ug dagway, moingon na lang ta og good for them. O bitaw. Ana na lang good. Alangan naman kaysa may basulo nimo. Wala may angay basulon, no? Ang importante ba, no? Pasalamat na kay may taglawas. Dili lang may ato ang ilong. Okay ra na siya. Problema na. Asa man kabe, nindot kay kag ilong. Pero dili pod maayo imong panlawas. Doon na kay balatian. Bini mo. O healthy ka lang mo ikuan. Unhealthy. Ingon si Ding Nakwa, good morning idol. May buntag di mo din na Ding ang bato ha. Pareha ni Mark Wabinga Waniza anak niya, pareha nako pangagman. Wala na'y problema. No, kung pangagman ka o marpil o pustiso man ang imong hipon o mas dako pa ang lagos kaysa sa imong hipon, wala na'y problema kay balikon nako ang ato laging mga dagway dili lagi ta pwede magkaparehas. So usa ka imuha pud ng disenyo pud na sa imuha. Di ba tidad sa Alimento og by Crossfire Limbaga to Jubilin Landero, wala na'y problema pangag man ka din ha. Pero og imuha ng tabunan pinaagi sa face mask, nara na nimo. Basta kay dili na mandatory sa pampubliko nga areas, no? Sa outdoor places ang face mask. Pero ang rason nimo kay pangag mangug kumay kining wala na manggugoy ngipon, puro na manggun ni lagos, mag face mask na lang ko. It's up to you. Walay pinugsanay.
Ako sir, kailangan akong magmas para dili masilip ang akong pangag. Ilo ni Joseph Migwi. Imuha po na brad ha. Walay mo babag sa imuha din na. Sa imuhang kining ginatawag na tuog kalambuan. Magmas jud ko Sir Mike kay diri ra ko mingwapo. Kung osay makapagwapo ninyo buhata, walay problema. Ako dayo. Tama ha? Kung makabantay mo kadaghanan, kadaghanan, kasagaran yun, most of the time, nagakalo yun ko. Diba? Okay, feeling na ko, magkalo ko, gwapo man ko. May buntag ni Marisa Orbita. Good morning, Ate Marisa. Good morning. Mag-wild ko, gwalaon ang mas. Pero makita lagi ta din na sa imong opisina diya sa City Hall, Joseph Migwi. Ginapasyon show malagi nimo ng imuhang kuan lagi. Imong napakagandang muka. Di man ka naga-face mask. Ayaw nang itago, Brad Joseph Migwi kay kuan baya ka diha sa City Hall kanang pambihira, no? Pambihirang lalaki yan, no? Si Joseph Migwi. Tinago ko muna ang bato, idol. Tago muna yan, ding ha. Bawal na mag-face mask karon ang mag-face mask dakpon. Balina, no? Magmas jud ko kay iwas hinawayon. Dili na iwas COVID. Unsa naman ni oy? Iwas hinawayon na, dili na iwas COVID. Hi to Shane Penarejo. Ayan, pitig katawa ni ma'am. That's good news po, meaning hinay-hinay na gyud og balik sa normal life. Bitaw. Kumusta naman imuhang boses nimo, Ma'am MD? Napagaw kag kinanta sa atong araw, no? Napagaw kag kinanta. I-regards ko, sir, ha, ni ang atong amigo na to, si Sir Chris. Nibalik na Sir Chris, ma'am. Okay. Once again, ako pasalamatan pagkutro. Balik-balik ko na ako pagpasalamat Sir Rex Portich Cagas, CEO sa Twin Mountain View Resort, diha sa Barangay Managa sa Bansalan. Sa pa-birthday nitong nakalabayng adlaw, nakalabayng birthday sa kuang kapika sa kinabuhi ni Mojica. Si Sir Rex ang nag-treat in town atong pagpasuroy niya dito sa nindot gayo nga resort, no? Bugnaw, lamian ng mga pagkaon o niya nindot gyud ang resort, no? Twin Mountain View Resort sa Managa, Bansalan, Davao del Sur. Salamat kay once again Sir Rex Cagas. Og belated happy birthday, of course, ako ang pinalanggang anak, Crizea Lay Nakwa. Belated happy birthday, nak. Nalipay yung taon to kay naigamay yung gipang-apod-apod na mo dito siya mga classmate. Gikantahan sa siya mga classmate. May gamay kalipay sa to mga anak. Salamat kaayo sa Ginoo ni anak. Sa mga classmate niya nga mihalad og awit, birthday song, no, kang Crizea Nakwa. Nag-10 anyos na in town. Guwang na yun ay kuhanin, no? First time, nanakoy dalaga. Gurang na yun si Mike Nakwa yun. Nagyun kapugngan mga igala ang atong pagkagurang. Guranggutan. Yung kalibutan na. Salamat sa Diyos sa
kining mga katuigan, no? Nga doon na mga tayo purpose ning kalibutan na ni atong kinabuhi. That's why napata din himuon na to ang magkapahimuot sa Ginoo. Di kay puro sa trabaho, no, para lang mabuhi taning kalibutan na apan ubanan na to ba kung unsay magkapahimuot sa Dios. Imo na itong purpose, mutabang tas nung isikaingon, no, kanang dili man kailangan magmayor ka, di man kailangan maggobernador, magkongressman ka para ka mutabang. Sa bisag, unsay imong kayang itabang. No, kana bitang dili ka dato, pero kabalo ka mutabang, dili ka dalo kung unsay naa ka, unsay blessing nga buabot nimo. Di man kailangan tanan mga igtabang. Of course, dili nimo na kaya. Pwede ka mutabang si musilingan. Pwede ka mutabang anang mga manglimos diha sa dalan. Nya bisag piso mo dawat na sila. Pwede na to nang himuon. Kung ato nang buhaton, usana sa mga para nagkuusana sa mga magkapahimuot sa Dios. Para napod tay pulos aning kalibutan na. Ibuhi ta sa Ginoo dinhi unya di ay sige ra taghimo og dautan. Di ba? Wala tay pulos di ba? So imo na to kung say magkapahimuot sa Dios. Mutabang ta sa tuang isigaingon sa gamayng butang nga pwede natong mahimo. Alright? Sama ng nakay mga gamit ninyo sa inyo ang balay nga pwede pang masuot sa uban atong ipanghatag. Ana, kaysa naman managhan na diha sa inyo ang panimalay. Okay? Ako bitaw ditong wala ko alis sa kuha ko galingong bangko. I-share lang nako kay basi dahil na inspired din ha. Okay? Ako po ko ningon niya sundugon ko ninyo. Basta ako mao lang na ako ang kalipay. Ug tan-aw nako nakahimo kog maayo. Sige latag pagpakasala, aning kalibutan na. Imo pud tag maayo. Natay mga hinubuan dito. Ayaw ng hinubuan. Kana mga dugay na natungo na suot ba? Ay siyempre, dako naman kitang kabaw. Di naman masigo ang uban. No? Atuan na yung panghatag. Mga sapatos. Ang brief nga maong. Ako nang ipanghatag to. Mga nina na to. Mga branded hatag na to. Kay di naman maigo. So, lipay in taon tong mga natagaan katong mga wag yung mga nina. So, ana lang, share agod. Dili ba? So, ako pong itimbaya mga bay kay belated happy birthday po kang kagawad Douglas Dodot Arugante sa Sunados. Belated happy birthday. More blessings pa sa imuhawad o sa imuhang tibuok pamilya. God bless you, padayon sa imuhang pagkamayong tao o hinaot nga tagaan pa ka o taas pang lugway sa pagpanerbisyo sa Barangay Sunados. Once again, belated happy birthday, Kagawad Dodot Arugante. Si Granix Galasio Kanyada, shout out, may buntag sa imo din ha. Hinubuan 69 man na. Sabi 6 na po na 69 lang. Ay na kay na priso na to. Wala ko no dawata ang ihampian sa unta nga 100,000. O niya kay suko man yung kayang pamilya wala dawata gusto nila priso gyud. So tingkagol sa bilangguan. Matod pa ni Ate Dads dining naa, magmas yung kumay para dili mahalata ang kagwapa. Oh, grabe ni si Bito, no? Para maalaan ta og batignaong Ate Dads, no? Lahi po ni kang Ate Dads para mahaalaan tag batignaong.
Not yet po, namahaw mi karon while listening to your program. So na maura sa pamahaw ninyo, ma'am? Lahi yun ng mga nag-diet ba, no? Kay dugay kay tigpamahaw ba, no? Feeling better na daw si Ma'am MD. Ayan. Mayo. Crossfire Pulimbaga, violation na ang mag-face mask karon by covering pogi points. Bitaw, no? Nagbaha manggod ang hinawayon, good sir, mao pud na problema. Dili gyud pud nato di pud nato mabaso lang uban kay ang mga hinawayon na naghanpod. Pabitaw gani, basin din na mutuo na to, ginasulti na to, ginapabuhagay na to sa ganina niya, basin din yung mga hinawayon dahil nga hinuklog. Nga, dili gyud ay angay or makatarunganon ang manghinaway ta sa tuang isig kaingon. Alright? Halimbawa na lang ha, katong mutya ng Digos, naghimo tag special live coverage adto pero matay ang akong network ato nga gamit. Puryagaba pod kaayo. Okay, so wala na ko gamita tong network. So sa mutya ng Digos, mga kaigsuunan, daghang kay tao. Dili man ta bungol para dili ta kasimhot sa atong mga masimhotan. Diba? So nakasimhot jud ko og kana bitaw pambihira na kanang usaon na to na pagsulti, no? Murag may laing word. Sige, buta na to kanang mga bahog ilok ba? Agi na po, ano ba? Siyempre, di ko pwede mo hawa kay nag-live man ko. Nag-gunit man ko ato tripod ni Bro Warren. So, naanapoy mo agi, bahog bagol-bagol, bahog pako, na ba? Pero dili manggug ta hinawayon nga tao, lisod kaayo. Kana bitong kapoy kay kag tindog kay dugay kay nahuman ang mutya o niya agi-agian pagyutag mga ingon anak nga mga kalag, no? So para nga ma-avoid nimo ang paghinaway kay makasala na manggug kasi mong nahuna palandaan na po di og gwapar ba unta kayo baho lang kay pako, makasala naman ka ana ug panalitan huna-hunaon nimo na. Ni agi na pud ni ang bagol-bagol na pud ani o kabuhion na pud ani. So ang atong himuon ana mga igala, para nga dili gyud ta makasala, ayaw na lang gyud og ginhawa. Basta kay nakabalo na kaana nga mao gyud ni siya ba, inig-agi na pud adto utong. Utong. Kay para wala kay smell. Diba? Di safe ka. Hangtod sa nahuman, pila ka oras ang mutya. Sige putog agi-agi tong akong gidudahan niya maog ni nagdala og kanang kagubot. O yun ni nagdalag kagubot ni. Hantod sa nilahutay gyud ko. Nahuman ang araw nga wala ko nakahimo og dautan sa akong huna-huna. Liman mo na ako'y nabasahan, wala ko na, dili makay na, ako yun, kutig basa og Bible. Mabitaw ganing mo simba ko, maminaw ko kung unsay wali sa pastor, sa pare, kay sila man to nagabasa. So kung sa ilang isulti, mo ginaya ko tuhuan. Diba? So pag maminaw ko na ako'y nadunggan niya, ang kana bitaw di ay maghuna-huna lang ka og usa ka butang sala na di ay na.
Bisag wa kay gihimo. Sa imong hunahuna nakasala ka na. Bisag wa kay gihimo, wala ka nang hilabot, wala ka nang gunit, wala kay gihimo. Imong hunahuna nakasala na ka sa imong huna-huna. Lisod kayo, no? Kaingong gugo, matay ni pastor. Mas daghan pa man siguro ang atong mahimong sala sa usa ka adlaw kaysa sa maayo. Kay tiyaw mo makakita lang kag siksi. Unya, ang imong huna-huna, lihok kayo. Wala, kasala na ka. Lisod kayo. Diris kalibutan, grabe ang mga buhat sa dili maayo. Limang kasi mong huna landaan, pwede na day ka makasala, apas na paita. Simbako palayo, pag-abot sa panahon, niya maghinukmanay na ba? Niya panalitan bitaw, at magtali na ba? Nanay tali ba? Pila imong nahimong sala, pila imong nahimong maayo. Na, simbako palayo, lisod kayo. Okay? That's good news. Alright, sige. Glovia Hibaya, good morning, Mike. To God be the glory. Alright, sige. Alas 10 na mga idala nga itong oras. May buntag diya kang Pastor Willie Ramos sa Tiguman. May buntag. Ang taong mga tikbalang. Ang uban makapanaway wagas muraraba pud og dili sa lawayon. Umuna. Waka, yapi. Good morning, Agaw Marliso Yutyam ko. Tanggal po aswang. Good morning, Gaw. Nagtanaw mi Rinihani Montiliano with my darling Dodong. May buntag sa inyo din na sa Balabag. Nangaligid. Good morning. Ako aning nahimong paryente si Kagawad Yutyam ko sa Balabag sa side namo sa mga Renihane. Makoy, may buntag. Late na po nag-sleep. Nag-play silag ML ni Habi with my nephew and niece. Wala gyud midnight share. Midnight perme. I see. Alright. Iyang station na tangsang. Dihagan siya sa wako matik sa lampu sa halina sige. Morning, Sir Mike. God bless you, sir. Salamat kayo, Pastor Elio Ramos. Wala ko ikong oras para sa pagpadayon sa itong programa. Once again, pagaling ka, Sir Mayor Joseph Cagas. Inaot na mawagtang ng imuhang gamayng balatian. Pambata, rabitaw na nga kuan, balatian, Sir, no? Gamayng ubo, o niya kalintura. Of course, dili magkumpiyansa. O dapat relax gyud pod kay tungod sa pagkumbati lagi na atong week-long celebration, no? Naagyoy kining side effects sa tuang lawas kung grabe ang atong hago. Naagyod na side effect, no? O bigay gyud ba? Manang kailangan gyud og pahuway. Anyways, naaman ang mga aktibo nga mga sakop ni Mayor. Sa ngalan may gala sa tuwang pinalanggang Mayor Sudad Sadigos, Mayor Joseph Fortich Cagas. Sa ngalan ni Vice Mayor Banya, sa miyembro sa 8 City Council, sa ngalan ni Governor Yvonne Ronya Cagas, Vice Governor Ai, Manong John Tracy, our congressman, sa mga board members sa 1st and 2nd District. Special mention ng mga igala, si board member Lanier Cowboy Kadungog, o
O syempre pa, akong pasalamatan kanunay RJD Hardware diya sa may Santa Ana, 3 de Mayo. Ikanax Digos Taytay RTW by Ikanax Online Shop diya sa may Roas Extension Tambourine Zone 3. And of course, Rulis Grill and Resto Bar located at Barangay San Agustin, Barangay Hall, fronting Barangay Hall, Rulis Grill and Resto Bar. Owned and managed by Sir Rolly Impas. And of course, ang Dandel's Welding and Fabrication Shop. Likod sa G-Mall, Unahan Gamay. Quirino Avenue, Barangay TDF. Dandel's Welding and Fabrication Shop. And of course, ang RB Sigura Trading. Color roof and metal cladding na. And mga bay ha, ang atuaw usab na pinaka ang kahinaman niya ato ang sponsor ang Fiber Health. Bumbang, Dracula. Fiber Health. Dapat mga igala No sila, bira. naka Fiber Health na ta. Yapi? Ato niyang i-anunsyo ka sa ilang bag-o nga opisina. Aswang, nakal... Ay, nag-usab sila og opisina karon. Sudlonon nga ba na? Nabu... Dapat madumduman na to kung asa opisina sa Fiber Health. Alam nyo tayo. Alright, daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Kini nyo yano magsibya sa radyo Mike Nakwa. Mga undra. Kini ang Rondag Bayan na mayong puntag og dalay ko ng Diyos. Ang antak ni Tiago kay bungo sa sanay. Umikatawa ang nalipay. Ay nakita ang ito nga nagbitay. May sexy aswang.